No, Brad. Bagay tayo, Ha. Guys. Kasi mumuha guys. Oh, nah. Coba Brad. What's up guys? For today's video, mga amig DAW DAW. Kuya na ko si Court ug si Pal. Muna yung mga membro sa TLP Vines. Dalawa. Tingnan nga ganang shout out ra. Shout out ko sa mga kauban. Right. Na nagiyahay rag duwa, way uminto lang dunuan. Let's go. Let's go guys. Muna DAW DAW Court. Muna DAW DAW guys. Koy kung pait-pait, wala ni siyang bangag kini. Kini. Naan mo makita nga parehay nani. Nya wala ni siya kini bangag. Pait-pait na siya. Ang makaon gyapon pero pait siya. Alright. Kana na pait. Oh, mo ni DAW DAW. Oh, kini. Kini mo timan Brad. Kung ano Brad, ayo i. Alright guys, dire. Tago. Katumor tila na Brad ay bangag Brad. Kini na li. Sat na mo bangag. Oh, mo. Yo, wow. Ha? Pait-pait na. Kiri inani nga bangag ha. Kini li. Ano? Oh, kana. Dami na nagporma Brad yang kuan. Ang galing la. Singa na. Ang galing. Fokus. Sa. Ibili na lang na. Bilin na rebe, ito na ibilin. Bilin mo na. Guys, bilhin namin yung mga silinas namin. Ay, ikurog ko sa. Ay, pakita na nga. Lubog na eh. Alright. Tanang huli namin ha. Alright. Sobo ba? Ugong yung kita. Dito ito ko ano. Para balibayad guys. Yung simple. May pagdito tas bahas Brad. Tidigan na dah. Oh, didal di ko ato pa pa. Oh, na Brad. Sa. Ay, sunod ko pala. Hindi, panghuli natin, no? Ingit ba? Ingit kami, no? Ano, Brad? Bagay tayo, Ha? Pait-pait na, Court. Pait na, awa. Saan ni bangag? Pakita ko niya, Brad. Ni bangag. Pait lagi na. Sa? Naibangag, bro. Ah, bangag Brad. Hama. Tanawa na yung bangag. Oh, sirado din eh. Tanawa ya. Sirado din ah. Oo, di. Yun na yan. Di sirado. Oh, di okay na. O, panak mo man. Kataya. Ayat mo tumon. Ha? Agay. Limangod. Kapit na. Woo! Yo, what's up? Ikaw, Bram. Hakop ka, Brad. Oh, puro ko. Ah! Diskunto di ka madlok. Una, Court. Ini, apil. Haman. O, apil na sihi na. Kasi ugnay sihi, Brad. Apil na. Tao ganindot na ninyo. Kanjo. Hirap, guys. Hirapan kami sa kalisod. Sa umang nga. Umi ka palit-sudan. Ada record. Dato berapa kau bisa? Hah? Dato kau bisa boh? Dari, kau tu bakal nangway tubig. Hah? Jujur bro? Ada record.
Pero ngayon, GR na amo ko ano ra? Dito ba, daplin ra? Daplin lagi, kaya maata dito. So, Nga, mo ato pa ta dito sa, kuha? Sa? Tuwid lang nanay. dito daplin. Oh, May pa dito ta dito. nga ari ta lang loading kuan. Wala. Ikin ra. Nanaman ta re. Diri na, naara lagi na Brad. Ay ay, ay ay. Ano sana na? Li na. Ha? Li. Wa lagi way oras oh. Kan de oh. Come on. Gay. Pikas. Dari ko na Brad, suwain to. Dari Brad. Ha? Upang magkuha lagi court. Come on. Ha? Ya, ha? Ayun na bro. Inatori ko ah. Ayun na. Ha? Ang di ka kuha ha, magbudot. Ay, Brad. Ang di kuha, magbudot. Court, huwag pa may court. Budot. Budot. Anak ko da. Nalagi ni apas Brad. Mut. Turun deh. Oh. Apa? Tigir lagi balik irok dari Brad. Iko abdi dah. Hama. Man. Muag. Okay. Alright guys, kuha na ko guys. Buta Brad. So guys, lipat kami ng ibang picture. Baling taglang destinasyon. Dali lang tiketa des at bang Brad. Ha? Eh? Mamumuhag na sa mong kuhaan guys. Kasi din ano. Ha? Susal ba to? Right. I'm losing my mind. Yay. Right. Let's go. Guys. Right, init ay. Alas sana oras ang alas 11 na bro. Ari ilam tan-aw Brad. Siya mumuha guys. Oh, na. Mumuhag na. Right. Satu saning ko ini fly sana to. Para dali ra pagsupsop ba. Pa. Dili wala ka kay may nagkuhag daghang ko parang sakto lang ba? Para ma kamiram sa tulorom sa may. Saling ta. Tugo na ka. Gumay-gumay yan sa Brad. Lagi plastik Brad. Basa ang siya Brad. No? Yan, dukot pa na. Ano na? Igtapok na. Dugay na naman pa.
Buka dulu. Bukbay ko na, Brad. Ada. Yo! Kalkal na. Kalah. Dawai Brad. Sige, tilo. Ito lang, Brad. Ay, soy, pabuka lang, soy. Sige, soy lang. Sarap? Oh, asin. Saway asin. Sa lebih Brad, sig parat yo. Puni, oy. Marat orang kini skor. Pabuka na sa Brad. Buka. Right. Right guys. Sarap ito. Hah? Sarap. Yalah. Ubi ko na, Brad. Right. Alright. Right. Coba, Brad. Sarap to. Ito, ulam namin. Sarap. Sektor na rin. Saka. Sektor na ko kita na tulo kapoy kay dagang kita ginuan na ko. Sino manok, sad manok. Ano guys? Kaya tayo nga pare. Ah, May sabaw bro. may sabaw. Pahit na ko. Yan. May sabaw ba? Guys, sabi kayo. Kaya tayo nga pare. Right. Sektor gede ber Hindi ubos. No. Ano guys? Yan, ano bro? Saan ka magsusukort? Pakita ba sa magsusok? Sa magsusok? Dito naman sa pagsuka. Good. Ikatan ni Brad. Ikatan. Ano guys? Okay deh bro, bener ku anda. Kurang ba? Botol HP na 12. Beli mana ron kan om? Kala. Pagpang no? Right. Nah guys, ano naman pala ito tao? Sama? Japon sa. Hah? Grabe yung higup ko. Alright guys, manamig kaon. Hanggang dito lang. Ikaw Brad, wakay shout out. Shout out sa Telby Vines. Og like and subscribe mo sa mong channel. O sa yt.tv official. Mo Brad. Right, bye-bye.